Esther 1. Kining mga butangan nahitabo sa panahon ni Hari Ahasuero nga nagmando sa 127 ka probinsya gikan sa India, lahos gayud ngadto sa Ethiopia. Nagmando siya gikan sa iyang harianong turon didto sa Susa, ang ulohang syudad sa Persia. Sa ikatulong tuig sa iyang paghari, naghikay siyag usa ka kumbira alang sa tanan niyang magtatambag sa mga representante sa ubang mga nasod, sa mga kadagkuan sa Persia ug sa Media ug sa mga gobernador sa mga probinsya. Sulod sa tibuok 6 ka bulan, nagpasundayag siya sa kadato sa korte sa imperyo, pinaagi sa mga magasto ug dagko nga kasaulugan. Human sa kasaulugan, naghatag ang hari og usa ka kumbira alang sa mga tawo sa laing mga nasod nga didto sa syudad. Mikabat kini og usa ka semana ug gihimo didto sa hawanan sa palasyo nga gidayan-dayanan sa lino ug algodon nga mga kortina, binugkusan ug mga pisi sa lino nga bulok tapol nga gisumpay sa mga argolya nga plata ug bulawan didto sa mga haligi nga marmol ug bato. May mga lingkuranan nga hinimo gikan sa bulawan ug plata nga gipahimutang didto sa patio nga binakbakan sa marmol nga berde ug puti ug sa mga perlas. Ang lingkuranan gitabunan og mga mahalon ug pino nga mga panapton sa nagkalain-laing mga bulok ug mga rosas libot sa mga sidsid niini. Didto may mga kupa nga bulawan ug plata ug ang usa niini nga gidayan-dayanan og mga alahas nga mobilig kapin sa 1,000 ka tonelada nga plata, gipaggula aron makita og daghan kaayo ang bino nga gikan sa kaugalingong bodega sa hari. Walay pugong-pugong ang pag-inom. Naghatag og kasuguan ang hari ngadto sa mga sulugoon sa palasyo nga kinahanglang sangkapan siya og ang iyang mga dinapit sa bisan unsa nga gusto nila. Samtang gihimo kini, si Reina Vashti naghatag usab og usa ka kumbira alang sa mga babae didto sa sulod sa palasyo sa hari. Sa ikapitong adlaw sa iyang kumbira, ang hari nalipay busa gitawag niya ang 7 ka yunoko nga mao ang iyang kaugalingong mga sulugoon nga si Haman, Bazan, Tara, Burasi, Satolta, Abataza o si Taraba. Gisugo niya sila sa pagkuha sa reyna aron ikabutang niya ang harianong korona sa ulo sa reyna ug aron pagpasundayag kaniya ngadto sa mga opisyales ug sa tanan niyang mga dinapit kay usaman siya ka maanyag nga babae. Apan si Reina Vashti nagdumili sa pagsugot ug wala mauban sa mga sulugoon. Naulaw ang hari niini ug napungot siya pag-ayo. Gisuginlan niya ang iyang mga magtatambag mahitungod sa tubag ni Vashti ug nagpakitambag siya pinasubay sa balaod kung unsa ang angay niyang buhaton. Tulo kanila nga mo'y labing suod sa hari ug naghupot sa labing taas nga mga katungdanan, misulti kaniya unsa ang gimbutan sa balaod ug unsa ang angay buhaton ngadto kang Reina Vashti tungod sa wala niya pagsugot sa sugo nga iyang gipakanaog pinaagi sa iyang mga sulugoon. Sila mao si Archesius, Sarsatios ug si Malesiar nga mga opisyal sa Persia ug sa Media. Unya, gitub-anan sa hari ang iyang mga opisyal ug ang mga gobernador sa Media ug sa Persia giunsa siya pagsupak sa reyna. Busa si Mokeo miingon sa hari ug sa tanan nga nanambong,
Dili lamang ikaw kun dili kami usab giinsultuhan ni Reyna Vaste. Inig kabalita sa among mga asawa sa gihimo sa Reyna, musukol na unya sila sa ilang mga bana ug dili na mutahod kanila sama sa gibuhat ni Vaste kanimo. Busa kun makapahimuot kanimo o kamahalan, pagpakanaog og usa ka harianong sugo nga si Vaste dili na gayud makaatubang sa hari. Isulat kini sa mga balaod sa media ug sa Persia. Unya tangtangis siya sa iyang pagkarayna ug pulihi sa laing mas maayong babaye. Wala na laing paagi sa mahibaluan na ang imong sugo nining tubuok nga imperyo, ang tanang babaye maghatag na unya sa igong pagtahod sa ilang bana, dato man siya o pobre. Ang hari ug ang iyang mga opisyal nakagusto niining mga hunahunaa o gibuhat sa hari ang gisugyot ni Mokeyo. Sa tag-satag sa kaharianong probinsya gipadala niya ang usa ka mensahe sa sinultihan ni adtong probinsyaha nga nag-ingon nga ang tanang bana kinahanglang tahuron diha sa iyang kaugalingong panimalay.